A day in my life as a sexy sa una, karon tambog na, pero lamiun. Oh, tanawa ka, pasagpa ka? Joke! For today's video mga katamsi, so mag-ilis na ko kurtinahan na dira mga katamsi, kaya medyo dugay-dugay na dyan siya nga una ko mailis si Oki at ang dagway ani niya pa. Oh, tanaw naman po ka, tabang palang ka diri. Dugay-dugay na din na ako nga wala ko mailisi og kurtina diri mga katamsi, kay nisuol na po ang atong pagkatapulan ay karon nisuol na po ato ang pagkakugihan gamay, so mao nang nakailis na pud ta og kurtina karon. Bitaw mga katamsi, itulo ra jud ni akong kurtina diri nga ilis-ilis na ako ba niya. Mao nang tagsara pud nako mag-ilis-ilis mga katamsi, kay kanang dili man pud kaayo hugaw ang kurtina diri. Nagkuan di ako sa akong speaker mga katamsi, akong gitarong kay magpa-sounds ta mga katamsi, kay nindot baya magpa-sounds samtang nagkuan ka diri kuri-kuri sa balay, nagkuan ka limpyo, o di ba? Ata, sayo pang aliwang, lo. Uy, makauwaw lang ay. So, magbalik na tayo diri limpyo mga katamsi. Ako sa gisiligan ang saw kay pwede la inaw, matamaktamakan bang mga hugaw, mga abog-abog. So, ako po nagikot-kuot diri ang sa may tindahan, divider. Din ako na po nitarungon diri ang ato ang higdaanan mga katamsi. Atong higdaanan, hot charis. Tawa ako sa nagipanguha ang mga online dira, then kuhaon ko ng higdaanan dira kay para ato nang masiligan dira ang ilawom sa katri. Gipahimuslan jud na ako diri og panglimpyo mga katamsi, kay nisuol ang ato pagkakugi gamay may. Og giapil pudayan ako dira og silig ang salog kay purti daghanag mga bukbuk mga katamsi, ambot lang aning mga kawayana oy kay bukbukon jud siya ay murag naong niya gibukbuk. Bitaw mga katamsis, joke-joke ra na ang tanan. Depende ra na nimo kung matamaan ka. Good vibes lang tayo diri mga katamsi, bawal ang pikon. Bitaw kaniya mong katri mga katamsi is ako dyan siya gihapinan og mga cartoon mga katamsi, kay grabe jud kasakit sa likod mga katamsi kaning ato ang higdaanan mga katamsi oy kay kawayan rabayan ni siya. Then punpuhon kung mga kwarta na ta maka-payout na ta og dako-dako aw palit tagpum oy yun sa dugayan. So nanguha na day ko dira og mga kurtina og kadumda kay para ako nang mailis dito sa mga unlan og kadtong kurtina ako na lang mabutang dito sa ako ang gikuha ganinang kurtina mga katamsi. Then namili usa ko dira mga katamsi kay medyo wala namang koy mapili mga katamsi oy kay ang ako uban mga kurtina o kanang mga punda kay tuwa magud sa Cebu mga katamsi gamari akong nadaa diri pa. So siligan usa na nato diri og maayo kay para wagtang pud ang mga abog. Daghan kaayo ko nakuha og mga bukbuk dira mga katamsi og abog, grabe jud ka abog mga katamsi ay. So ako na nang gipamutangan dira og kanang kurtina mga katamsi, mao ni akong iilis dugan na ni nako nga kurtina. Dito pa ni sa Cebu nako napalit sa Unitap. So ay nagatakanta pa ko dira mga katamsi, mura jud ko buang dira ay medyo napagaw jud ko ani kay tungod ani basketball kagabi nananaw mi banan. Porti namong syagit na maniman na pildi ra di ay. Oh, no. Napay isa ay gasamok-samok. Wadyo ko kay ba nga nagatakanta di ang kuko da nagtubang sa ko ang video. Then kauman akong taon sa kurtina ni bungkon dali og gawas. Then gipaningot adyo ko maayo dira mga katamsi. Ay, grabe jud kainit udla. Grabe pero fresh friend. Then gibutangan na pud nako diri og usa ka kurtina mga katamsi para dili pud kita diri sa sulod mga katamsi oy. Then kana na lang ako ang gibutang kanang blue ang color kay wala naman ko isa ka kurtina gud na yon ana og color sa akong gitaod. Di ba ka magibutangan nako dito og kanang usa ka kurtina kay para nindot pud siya tan-aw mga katamsi. Kuno pagipagpagpagan ang higdaanan dira para ako mabutang dira ang foam. Di ba ka man sayo pang kanahan. Headphones in on an eastbound plane, but I can only hear you saying my name. Tell the pilot go back to LA so I can stay longer. Make my heart dance like a disco in a golden state like San Francisco. Warm like sunshine through my window. Now I'm just
katamsi na mga katamsi. Sa sunod video na lang nako ipakita mga katamsi nga magtaot ko kurtina dira, mag-change ko kurtina kay medyo gikapoy na jud ang inyong mga katamsi. Lo, naginuwi, way angoy, charis. So mao na nga ako ang mga labunon mga katamsi nga nakuan mga katay puro ra na siya mga kurtina. No, lo. Wala ka uwi ni mo dahi, ulo. So ato na naibutang dito sa CR kay para malaban na nato siya mga katamsi sa sunod nako nga kugi.